Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 21 na, buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutaran karon nga buntaga mga higala. Namatay tungod sa kusog nga linog sa Northern Cebu. Nisaka pa sa 79, samtang mabot sa 1,325 ang nangaangol. Straight to the point. Dito sa Davao Oriental nga linog usab, nisaka sab sa Siam ang mga namatay. Straight to the point. Adto ni nadas tambalanan mga higala, apan wa makasurvive in town dito sa tambalanan. Straight to the point. So ang atong kwintada makigalan sa mga namatay, diri sa Northern Cebu 79 na. Ug na Davao mahigala Siam na. Ato ni tagagpagtagad mga higalas tumanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og katong mga nangamatay nga kinini ang 55 naman kapinday. 55 na katong namatay atong natagaan. Sila'y update din ato ron ang mga natagaan no nga mga 57 na. Okay. So 57 na kabuok. Ang atong nahatagan katong uban ato lang tong balikon baka dito or kung makaingon sila mahigala kay katong uban ni ari naman lang itong sibianan tong uban basin og importante gid kaayo dunay mga panginahanglan mahimo ra gyapon no pagdalang og death certificate o kun dunay mga pictures atol sa paghaya mas maayo sad nga mada kay aron nga ma-evaluate nato ha. Straight to the point. Ang claim kadtong immediate family. Straight to the point. Unya, sa pikas kabahin, ang Cebu Provincial Health Office nitala og 249 ka mga kaso sa acute respiratory illness. Tungod kinis pag-usab-usab sa kahimtang sa panahon, init ug uwan samtang daghan ang mga biktima sa linog nga pabiling nagpuyo sa temporary shelters. Straight to the point. Gina mahigala kay base sa mong experience dito, dili ka matuog sa inyong balay kay tungod sa linog mag-tent ka. Unya ko mag-uwan, mabasa pod ang yuta. Munay pait sab mga sukin tigpaminaw. Bugnaw kayo mga higala no nga katulgan ang yuta. Muna nga dunay mga nangasakit sab mga kahigalaan. Ato ni tagagpagtagad sab sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Mines and Geosciences Bureau ni auhag sa mga lumulupyo duol sa mga sinkhole sa Northern Cebu nga mahimong alerto kanunay. Tungod kay ang mga pag-uwan-uwan posibleng makadugang pa sa paghulpa sa yuta. Straight to the point. Tinuod na, no? Samtang doon na mga higalay mga matawag nato mga kahigalaang padayon ng mga aftershocks. Plus uwan-uwan, muhumok ang yuta. Delikado pag maka-contribute pa na mga higala nga muhulpa pag yun noon ang yuta. Muna nga magbantay kanunay kanang naa sa mga nagtintent, tanawa o dili ba kadelikado mahigala sa sinkhole na inyong nahimutangan sab. Straight to the point. Daot ang Geosciences, ang Mines and Geosciences Bureau muhatag mahigala og katinawan anak ronday ha labi na kanang mga gipang butangan og tent ha kay naglikay na kasi yung balay nagtintin kas gawas nya ditoy sinkhole sa dito na kadelikado aton pagtagad mahigala karon nga buntaga sab sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Cebu City Bus Rapid Transit musugod na sa operasyon niini sa Nobyembre 5 si Presidente Ferdinand Marcos Jr. mutambong sa inaugurasyon sa maong proyekto. Straight to the point. Mga vintage o karaang chandeliers sa National Shrine of St. Joseph sa Dakbayan sa Mandaue nabalik na sa simbahan gikan sa lungsod sa Badian. Kapin sa 20 katuig kini nga nag-star sa usa ka simbahan sa Badian una nabalik sa Mandaue. Straight to the point. Ato sa nitagag pagtagad mahigala karon nga buntaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, samtang nabisita mahigala sa atong mga relief operations dito sa Northern Cebu.
nalingaw sad ta mahigala, medyo kapoy apan nalingaw sad, na focus ang atong atensyon dito. Dunay mga issues nga atong balik-balikan, o gani dunay mga nag-chat nako mahitungod lagi ini mga higalang nangitabo mga kahigalaan nga point of view ni ining usa ka abogado mga kahigalaan nga kinini ang dunay POV. So moto nga akong giinan ay sa kay wa pa kay ko ka kuan ana o pa kay ko kasubay kay ang ato may higala na concentrated ta mga higala sa atong relief operations. So na-focus na to tanan dito mga higala no sa pagpanghatag o pagsubay nga to sa mga biktima. Mao na nga medyo ato ning gitagag pagtagad. Pero karon butaga malagmit nga makahatag tag time atong maanalisar og maayo kini mga kagilan. Although si Attorney Oliva nga mao mga higalay nagtrending, nangayo naman ni og apology. Nangayo naman nagpasaylo mga higala sa mga napasakitan sa iya mga higala or nasakitan nining iyang regal POV. Straight to the point. Kini mga higalang atong analisaron og tarong lang yun ato mga higalang analisaron objectively mga higala kining maong pamahayag o maong POV. Actually iya nang rights freedom of expression na niya. Iya nang katungod sad no, iya nang opinion. Pero maingon ka nga dunay mga nasakitan kadto mga dumadapig mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte, di pod nimo mabasol nga masakitan. Kaya kinini ang iya mang pag-analisar mga higala nga balaod medyo dunay witik sa juday akong gipaminaw mga higala medyo dunay mga phrases og mga clauses, mga adjectives nga gipanggamit nga medyo ang slant mga higala sa maong opinion medyo dili nimo kinini ang mabasol ang mga DDS nga moalma sa gyud nining maong POV. Straight to the point. Ang iyang puntos balaod okay man, doon naman si mga punto mga sukid tigpaminaw niining maong pamahayag apan ang kinini ang tunada og ang kinini ang iyang slant medyo mapasakitan ang mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero kadto mga higalang mga against medyo malipay sad ining iyang POV. Straight to the point. Ato ning tagad pagtagad mga higala pero nangayo apology niining mga nasakitan o ato ditagag pagtagad mahigala ang dugang pag-analisar sad mga sukid tigpaminaw. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan na og ubang bahin sa nasod, Ombudsman Jesus Crispin Remulla ni mando sa kapin 200 ka bag-ong na hire nga personnel sa Office of the Ombudsman nga moduso sa ilang courtesy resignation. Straight to the point. Sa inon mahigala to mga bag-ong na hire matud pa. Samtang sa laing bahin Pablo Virgilio Cardinal David nitugan nga dunay pipila ka mga magbabalaod nga nikumpisal nga dunay involvement sa flood control projects nga issues nangayo usab og moral og spiritual guidance ngadto kaniya. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo.